Hello manan gagayam na imbag nga oras kanal daw yung amin ngawan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Cub Satlita sa napod na nagandakin kapadasan, iti may patanga-tanga drama ita. Ngayam sakbay na makablawa mampay, the Kimberly Diana Rose, dita Hong Kong from Santa Marcela, Sipa, Apayao. Ni Ana Patricia F. Villanueva, dita Victoria Tarlac, kani Kabsat Justic Turingan. Kastimanti ko na ni Kabsat Lita. Dear manang biyanang, aklo na kakonsintidorak nga ina, taure amo kamadita raramidan ta anak ko, kanunungak lata, banag apang sesermonan kanyak ti asawa. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, apay dagita, akin gargarad ka dagita imot mo nga imay dito'y balay da bed. Dito'y akong nga agnaid na lang. Apayan? Agsina kamin ka ni Clara. Tsak kayat ti ugali ta dya babae. Nakangiw-ngiwat launay. Nagado areklamo na. Para manam nga minauray maminsan laang. Nariga at imadan iti asawang armalay tingiwa na. Ay nananang, saanan ngagbalit ti kas dya klase ti tao. Basta siya, sigurado akon. Sinaakon na dya Clara. Saan lang ba't ngayon ti babae di ti lubong? Nagado dita. Sa bagay, mala, agbirok ka lang iti sa balay. Pagadalam da ita, inton sumaranaw, piliyam to na naimbag tay babaya kap-kap na kam. Saan nga minakom-komporme ararmam dita? Apay magtakas di ti ibagbagap iti anak ta, Lita bakay. Apay, adaman na naisawang ko, adi mo nagustuhan, sika, lakay Gabriel. No bagbagaam ti anak ta, di kagbalin a one-sided. Amwem no na ti pudno arasaw ti saan da pagkinkin na awataan. Saan ka ta ni Clara adagos ti pabasulam. Amom ba ti family background da ja Clara, broken family da. Iso sigura kas jet ugali na. Adda bisyo ti anak ta bakay. Amangan mo iso ti may sa arasaw ti saan da pagkinkin na awatan. Mala, baybay amon lakay. May maya malaan no agsinadan. Okay, kasano nga rodan ti apo ko ta. Diyay anak dati agbarin na nakakaasay no kasta ti mapasama. Mabalin ka di nga ibatik pay lati apo ko yu kada kayo nanang. Da kayo kumapay lati mga awirkan ko na. Awan ngamin ti amok apangital kaken ko na. No di da kayo laang. Papa na maya. Aga brudak nanang. Kit no mabalin, ibatik pay la kada kayo ti apo ko yu. Ala. Aga brudak, tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yu. Amo yu ti ugali ni David nga anak yu nanang. Tairaman mo pay laang madya anak ko. Sadot ken nabisyo nga min launay ti anak yu nanang. Isu ti may sa ama kagapuno apay anagsina kami. No sininaan na ka dya anak ko, ag-move on kan. Nanang, Talaga siguro asaan na da kayo tagkagasan. tila nga min anak ko ti pakaasyak. Ngam anya ngay, awaten mi at tigasat mi. Di kay madanagan, tano makaabrudak, mangipaw itak to itigastusan nyo nanang. Rumbang laang. Saan mo ta mabalin na siyak taggastos para iti anak yaw? Bisi ka launay mo't Clara. Nagadungarod ti papeles nga ilaklakad ko na naosang. Papeles para iti anya. Para iti panagabrod ko nana. Lukas ta, agabrod kan. Wen ko mangarod nana. Ano sakti mayadayo iti anak ko. Ta para matlaang iti masakbayan na ti kasting aramitat. Asino nga rod nga iti mga awir iti anak yu ken David. Ibatik kada lolo ken lola na. Saan nga min amabalin nga ibatik ken David? Kasipod pa idi, talaga nga awan ti bibiyang na iti anak ni. Ay anyan, sapay la ko mga road ta makatumpong ka iti nasaya at nga amo, balasang ka. If tomorrow naman ka... Nabartak ka man na nangawid sa kanabay. Anya kayo matintatang. Kasangsangpit ko pa lang. May mga tadagos ni pasungad yung kanyak. Ano mo tikas tangaw kala yung. Laklakayan kayo ngam di kayo palagbalbalaw.
Kasta kanayon ti aramid yaw. Sika, ti rumbang agbalbalay lukaw. Panagkunam kanay, kat mayat ti kasta nga aramidam. Di mo panunutan ti masakbayan ti anak mo. Uraya, ta agabrod ni Clara rarang. Agabrod kahit agsanot-sanot kamatay. Di kan makitinulaw para ti anak yaw. Dakil daw ti masweldo ni Clara ijabrod. Uraya, sana ka mangirwar iti kwarta. Kabalan na suportaran ti anak may. Ay na, talaga di kag pampanunot adabay. Kastamlat akanayo lang. Awan napintas at turong ti biyagmaw no kasta. Nagkapon na iti akwarta ba kahit Impawit ni Clara. anya? Ay na, nakakaasimot piman ni Clara. Rumbang lamang ipaw iti ti kwarta. Tada tati mga sasikaso iti anak na. Rumbang laeng nga si Kaswanta at apo ko takit nga raw ni Travis. Magbagaman nga ni David. Marang sikat idenggan na. Tanus siya, di nakdengdengan. Pilosopon na. Ibaga, apto agbirok ti pagtrabahuan na. Di mo ngamin konsensyen ati madingar aramidin na. Kat kanayon kumuta bagbagaan. Sa nagaputa da ija abroad ni Clara kat isumot amin ang taggastaws. Ni David nga anak ta ti lalaki bakit. Iso ko ba tinumir unaw amang suporta iti anak na. Ay na, no asino tagsusweldo ison timang suporta. Adula amin mga ibagbagam. Pangasiman David anak ka. Agnakam ka saan kan nga ubay. Apay man ang nakas ti tuno ti boses yo tatang. At naman ang basol ko, adyak amaw. Talaga ka ding awan bibiyang mau iti anak yaw ka ni Clara. Di mo pa'y kumustain. Kasla anak laeng ti karuba ti pangibilbilangam kan kwa na. Bisyak nga rod pa'y. Bisik ka nga, agbisbisyaw. Ay na, agnakam ka kumamot din Uray para iti ubing laeng. Pag tinulungan niya ni Clara ti para iti anak yaw, di mo'y panamnama amin kan kwa na. Dakil mo ti ipaw-paw it na tatang. Apay pala nga agbanugak ngay. Na! Kanwan gayam. At dan nobya kat agdin na kami. Yawid ko niti balay. Adya! At lakanumanan sa balay ang nobya jay anak maulita. Wan, amok daytan. Kahit apay di mo labdan ang mangilimin man ang iti sa balay ang babae. Ay kabaya amano kasta ti kaya nangaramidan. Kasapulan na mati ka andingay Nga oray awan trabaho na. Ka makasapul to Kanan niya tamaw. Amang ano da trabaho di baro anubyan Kanayon mo lata na konsensyen ti kasta nga aramid ti anak ta. Amang ano pa kay sagmakan na dahi ta apanang konsintem kenkwana. Ay tangiwa mo man. Nakaturog pa'y laang ti apu ko ta. Pumanaw ka man pa'y laang dito. Nagariwawa ka lakayan. Ika jay. Hello? Hello, Nanang. Kumusta ni Travis dita? Nasaya at matapo ka. Awan pagdanagam kang kwa na, Clara. Nanang, madamag ko man laang. Pudno ka di nga da inyawid ni David a babae di tabalayo. Awan po na, anya ko maita. Nabayag mo ta na nagsina kayo ita anak ka, sanaya. Kaya't ko laapon ka no agpaiso tinaidanon kanya, Nanang. Wan, pudnaw. Kanwan gayam, Clara. Nabayagan na nagsina kayo kan ni David. Ngam apay ananang pay lati awag mo kanyak. Ha? May ritaak ngamin, Clara. Pasensya kayo, Nanang. Kasta nga minang tinakairwamak nga awag ka na kayo. Nga nga raw, ngam di kan mang namnamak ni David tanay. Adan sa baling asawa na. Mabalin mo mat ka ti makiasawa iti sa balin o kaya mo. Basta di mo liplipatan ti responsibilidad mo iti anak mo Wala nang. Kasta kumama nga rod at ibagayo iti anak yo. Di namot kumaliplipatan ti responsibilidad na iti anak ni. Ay na, no anyaman ti pagkurkurangan ta anak mi iti apu ko may.
Da ka may timang pumpuno. Iso di ka nagreklamo, Clara. David, ibaga mamakin ni bakit mo tagluto ka nagdalos dito'y balay? Senyorita mo, dito'y. Anusan nyo pala ang timang aramid karagitananang. Tamo yung nga da trabaho ni Janice. Saan mo ta diretso ti trabaho na? Adama aldawa ba kantina? Di pa agin na umay. David! Agin pakikan, tapumanaw tan dito'y. Ha? Ni, apa yun, Janice, honey? Nagalas ti pa nagngiwat tayo nam. Pumanaw tan dito'y. Tamangan no makadurabak. Ha? Nay, unay matikas ta pa nagsasaumon. Nagalas magayam ti ugalim. Sika tinalas ti ugali na. Agpakalaing ka, bakbakitan. Ang mga datrabaho, pagtrabaho na. Nalipatam sa mo to na siyak timang pakpakan dito anak mo. Ha? Alan David, yung paki mo nagitigargar tata pumanaw tan dito'y. Ha? Swapang magayam day dya babae. Imbes nga may najay anak ta ti bagbagaam tap nagtrabaho. Di lang mapain. Jay babae tagtrabaho. Ngam isaw adalang dito balay anak kauldag. Pasaray agbartek pa'y. Kinaya namoy. O kahit pag naidandang arudan. Kagawid da siguro na jay balay da Janice aswapang. Nanaosang, kumusta? Ha? Clara, adakan balasang ko. Una na. Ala, umunag ka balasang ko. Agyamanak nana. Pasensya kayon dito'y balay yuman ang tinagdiretswa. Amo yumat, awan da dumaapapanak. Nasingpet kayo kanyak. Iso nga imbilang kayon akapamilya. Nga oray saan tayo nga agkabkabagyan. Demot ka na yun ko iti nga ibaga nga open to'y balay para ken kabalasang ko. Agyaman akmanan nana. Awan anyaman na. Agad, manungaal daw ti bakasyon mo. Saan akong nga agsubli iti abroad nana. Upat atawan kumuten ang nagtrabaho iti abroad. Upat atawan ajak nakadwa ti anak ko. No kasta, ala umon ti anak mo. Wana na, adamot basit urnong ko. Umdas mat siguro day jay apang rugyan mi iti anak ko. Anya, alam ni Travis nga po ko, kunam, Clara. Wana nang, di kay madanagan. Tadyak iya dayo ti apo ko yu kada kayo. Ay sana mabalin, Clara. Kalpasan ti ado arigat mi kang kuana, basta alam latan nga wanan yaman na. Apay, kastalat kalakana ya. Ah? Nana, Pangasim, Clara, pumanaw ka pailaan. Jack kayat nga agapata, iso pumanaw ka. Pimodot ti olok iti dayta nga imbagam. Agbagtit sanda Jack, Clara. Agasam, alaan na kanukay din tapo ko ta. Karbengan na dayta, ta anak nakit nga raon. Bati-bati na ti anak na, kalpasan na, basta alaan na latan no kay kaya na. Ay isa na mabalinti kasta kanyak, Gabriel. Kapilitan ada ta ti pangibatyan na tapaliwawang mo't nga raw jay anak ta. Ay ora niya tararamidan na, Jack itagtapo ko ta. Naglalay nga ngay. saan akayat nga itutiinan ni David ni anak ko na naosang? Anya, apay ngay. Katsi ka mutiinan ni Travis. Awan ka no ti karbangak. Taadon ti rigat day ti anak ko. Mano atawan ka no nga inay-aywanan da ti anak ko. Ay sus, madi ati kasta nga ibagbaga na. Konsintidor lang arudan iti aramidan di anak na. Kasta pa iti ibag-anakan ka. Awan karbangan na iti anak mo. Sika ti dakkel ti karbangan na iti anak mo. Anya ti aramidak nana. Kasaritam to pa'y maminsan ida. Kan uray ni David nga ex mo. Kasaritam, bareng matulungan na ka iti dayta, balasang ko. Pasensya ka ni ti panagsasaw ni Bakawit, Clara, balasang ka. May kawala siguro na dyan, ta alaamon ti apo ko may. Saan ko ayadayo ni Travis kada kayo, tatang? Kanayunak to nga ipasyar dito ni Travis. Ala, di ka madanaga. Tulungan ka.
Siyak ti makaamaw ko ni bakay. Ipasigurado ken ka amaalam mo't laang ti apo ko may. Agyaman nak, tatang. Talaga di kag pampanunot, Gabriel. Awanan, inalan ni Clara tapo ko ta. Kasanong araw daytan ngay? Nalipatam samot tayo. Ani Clara tinangipas ngay iti apo ko ta bakay. Ay, uray pay. Di nakabailan timang padakkel ka ni Travis. Kabalan na. Isong araw na nagabroad tapno makaurnaw. Isubli na ni Travis diti balay. Idarum ko na dya babay. No agdarum ka, awan laban mau. Sigurado ang maabak kamot laang. Kan may siya, ang mga numairaman pa ni David nga anak ta. Kasano ko mama may raman mo? Ay awanan mamuandan ti kinaresponsable ti anak ta. Ang mga ket di pa, no iso ti kaswan ni Clara. Sa bagay, mayat mutkit day, no mapasamak day ta. Tapno ag nakamutan day ta adabay. Ha? Kamaudyanan na. Makaduak mo't laangin ti anak ko na naosang. Wan nga raw. Dilagbain mo't na di alita. Di na amo ti pagluglugaran na. Ay wan, sa dino ti ayan ni David itangay. Adan sa kano ijay lugar niya asawa na nana. Uray ano mangted iti suporta ti anak na. Saan nana? Okay lang ang kanyak. Isupay apagsakitan ti ulok no agdawatak iti sustento ken kuana. Ta sigurado manen anag sasakit abalikas ti mangeg ko ken kuana. Sapay kas di ni nanang na konsintidor. Sa bagay mo't kit di alang a road agpatibker ka balasang ko. Patsyak akabaalam dayta. Di mo baybay antibagin. Tapno napigsa kalat tangag trabaho. Clara, balasang ko. Agpa-deliver kan tuman iti tinapay ija istor ko. Ta naibusan tila ko. Ay sige nana, ta ibagak to kadagiti para deliver. Makumikom dapay ngamin dito'y bakery. Ay na, dimbakalan to'y bakery, balasang ko. Limawan, at dapayin pagmeryendaan dito'y unag. Tapno nawaya dagiti customer nga agtugaw no agmeryendada. Kompleto pa yan ti drinks ala akom dito. Nana, tapno mapnek dagiti customer. Ay na, talagang asensado kan, Clara. Maragsakan nakparakan ka balasang ko. Agyaman nak na naosang. Kailiw kun ti apo ko talakay. Mabalin mo ba, ti mapanidjibalay na. Ting kasarungkaran Nakababain mo't nga rin ti mapan ijay. Pagbainam ko makit na saya at matlat ta titrato ni Clara kadata. Nga uray kasjay ti impakpakita mi di kenkwana. Ay, jak ninamnama apumintas ti biyag na. Pinadakkel na jay balayda. At dapay lugan nan. Kan agduduma ti negosyo na. Nagagat nga may ni Clara bakit. Buo nga amin ti kinagagat na dagijay. Win nga roda Naimbag pa ikat ni Clara. Napintasan ti biyag na. Nanang, mabalin ti umay. Nay, si kamagayam na itadabid. Nagdakkel mo tabag mo. Agbakasyon ka? Right, ada kamot na ba? Tatang, tag naudak manan diti balay. Anya, Apay, nagapa kayo ijay swapang nga asawam? pinagtalaw na kiti balay da nanang. Sininaan na kom. Anya? Ha? Gusto mo? Tadyak mo lakayat day diyang agbalin a manugang. Anya nga raw ti plano miti biyag mo itada bay. Jak payam mo tatang. Di mo sarungkaran da Clara kan ti anak mo. Mapan kami iti ayanda inton madamdama. Sige lang tatang. Mabainak nga pakita kan Clara. Amok kadakkel tinagkuranga kadakwana iti anak mi. Ay wala. Naimbag tamom na ita. Ni Clara titimakder nga ina ken ama ti anak yaw.
Wan nga rin tata. Isa mababainak kan kwa na. Urayin niyo biitin di apo ko yun, nana. Tata, tapaawi din manipod ije pagadalan na. Wen, saan kami man ngagdardaras balasang ka? Oh, at titi merienda yun, nana. Tata, agmerienda kayo. Pangururayan niyo kini Travis. Ay, pasensya kan nadisturbo na kan, Clara. Ayos na ang tata. Uray ta adadagiti trabahador ko ang mga sikaso kadagiti customer dita bakery. O ala, mangan kayon, tanapudot pa iti taraon. Clara, agyaman na kiti kinaimbag mo kada kami. Oray kas jeti inaramid ko idikan ka nasaya at lata titratong kanyak. Diyak kaya ti adak agura na, nana. Iso asaan kayo akagura. Ay na, agyaman akbalasan ko. Nakasingsingput ka talaga. Kumusta kan, Clara? Kumusta kayo iti anak ta? Okay kami iti anak ta, David. Amok, adakal kinagkuranga kada kayo iti anak ta. Sapay ko mata, di mo yimot ni Travis kanyak. David, Pagbababawyak ni madingi nararamid ko iti kalabas. Pakawanan na ko ma. Kat no may kanak iti may sapay agon daway amang sulit iti ado nagkurangak. Pagyamanak launay. Urnusan ta ka man ti amin kadata. no may papankan Travis, saan ko nga iimot ti anak na kan ka? Ngamjakon kaya ti makisinoblan kan ka, David. Iso sorry. Clara. Nana, agsakit man ang tiyan ko. Maulawak manan. Nasakit pa iti bukot kan sikat ko. Ay na, una yun aya. Rinabi imot la akastakan David. Puyatan nakmo launa yun anak ko. Sa akong kamanan ti sakit na lalang. Dalay ko. Ay, sige tayo bak ni tatangaw. Itaray da kalangan ni sa ospital. Masapol ka no ang maopera ti anak ta. Nagadaw ti timpuar a sakit na. Ay, wag nga rod. Sapay nagsasarunon ti puyat ko. Ano sa mo na? Jakmat nga ron mabalintag puyat ko na ti doktor. Bawal kanyak ti puyat. Una yan. No saan da kumanagsiнаkin ni Clara. Ni Clara kumaita ti mga sasikaso kang kwana. Sininaan ng tubag kami niti. Basol mo kakonsintidor kamot nga main. Pinanuy-nuyam ti anak ta iti madi nga aramid na. Di mo to pa'y kayat ni Clara iti amanugang. Nalala, may bayamon na ita. Diyak kayata nalagi pon. Kababay na denggan. Namin adwa nagsubli-subli ti anak ko ija ospital tagkakanat matan ti timpuar asakit na. Awan mat sa bali ang mga sikasukan kuana no sana da kami adadakkel na. Pasaray umutang akpayan kani Clara nga ex ti anak ko no kasjay ang magipit kami. Tapno dala paggatang ko iti agas ti anak ko. Alakastan, tigay mo, Lita. Alagagayam di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapahay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti Tunggal Maysa. Hello gagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasa ni Kabsat Sali sa napud na nagan, ti may patanga-tanga drama ita. Ngam shoutout mampay kani Dominic Musuela dita Malaysia, Jamina Aison from Tumana, kani Vin Balestra. Kastiman ti kuna ni Kabsat Sali. Dear manang biyanang, ada kabsat mi nga ampun kad kada kami nga kakabsat, jay ampun tinapintas ti biyag na. Isu nga amin nakasapulan mi, isu ti asitgan mi. Kat gaputan na singpet, gun-gun dawayan mi matdaytan. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? At nga minarabit ko iti likod ti balay itay.
Apay aya Marisalay. Awan nga rod manante amin ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrocery, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga Leia. Haanmat nga kas dya tibiyag datadta, no hangaga po kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Lea. Iso nga rumbang lang nga agsubad datadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot ngamin iday tinakyasawa. Naimbag ni Melia, tauray kaskasanaw, nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat ngamin ni Manang Melay. Ta nagtrabaho iday, bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Dadya samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw, Marisalay. Adak manan manang mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanay imbag lang nga pangikabilak iti groceries. Tanay, awan man ang tamin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanak ko ni dya kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan iti balay ta iso ti alak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak iti kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan eh. Laglagi pa manang mele. Amin nga datadta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kastuti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan da itasali. Nasaya at mat nga rod Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip kuladta. Nanang, awan mo tandag iti grocery ngayon simpak ni Jay Cabinet. Ultimo kape kan asukar awan matan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung ngamin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay tinaggroceryan na nanang. Unay matan, awan pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, wan gayam, adantay visak nanang. Inton umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wan ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nang runakat da kayo laang timabati dito eh. Naimbag kumaano tsaka mo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amang ano nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabailak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam ni Leia nga anak mo manang mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday nga inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sa kanto akadagi jay mangyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay, sige Taibag aktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa'y ang nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran day jay. Ne, may muta na kami sa matan. Ay naman ang mele, nuhan nga gapo kada na ng kantatang me.
Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kunti makaamo iti cake ti apo kong. Kanjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa? Ay, gapo iti kinasugador dya amam. Ay, awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-bat eh. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal-dala nga rudon. Ne, ay niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day ti basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayat data nga suggestion mo. Maadaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwada day kay. Ni, awan matiam mo. Nasaya at no awan nanang. Tapno maaramid tayo ti kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo ama nang. Di ba dagaday di tatangkan na nang datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat ti tinawid yu adag asali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen nyo pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti bagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga agiyan. Tana ilakon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa iti kawan ko ti kastang aramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rin aramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro anak ko? Nabayaga ko nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan na siyak ti mapunuan tamang ano. Ino, nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya anak ko. Di nakpakadan agan dito uy. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kastala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Isungag lablabos damutan. Andiyak kayat ngagnanayo na kastatararamidan da kada kayo. Iso na saysaya at numailasin kayon kadakwada. Gumatang tayon iti bukod tayo alote. Tapno sa andan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo man mat nga ilabatoy badumi kadagiti anak ko. Kantay badumot nan aninanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon mo't tunday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang ano diyo kaya tadi kay mo't pilpilitan kat. Ay na, nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa, kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta angot da. Ay na, sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon, manang meli. Sige kay din. Sige Joy, ibatim dagita lalaban ita. Naantim-tim mo. Entay jayan. Una nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello nanang, apa yan? Agmalmalam ajak maawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag kat song batan nyo adagos. Naglabaak nga main anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay.
Tay kurtina kan kumbre kama, ipapalaundry umatan. Sana ya? Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang Anya? Ay nananang, suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid na kada kayo. Wan kayo mat ngamin awan, no day bagada. Ampay man tawaga kida. Ay nasaan na nako. Gulo laeng ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanen isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da tadak diti adayo. Ala, di kagdanag. Lumasin kayon to iti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayumot ang ditabalay ni Meli. Agnanad kayumot kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang da di nanang kantatang datoy. Iso nga ada karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumat timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay, no isidir mo manan ti panangampun na dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayagay na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na anaimbaga na ka. Tay sukat nga raw di nakakaadaan ng tartaripato kadananang kantatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipon itinaala yung nagititawid yaw. Anya mat datang ay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyag yaw. Agtal na ka man mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Meli. Paggarawan man ngamin dagiti anak mo. Pagtrabaho mi da, tapno makatulong damay. Sana dahi ta anak lang nga anak tar aramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si katimang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan magtantay karatula nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day taalote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay, lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamat agdaldalos di na. Patakdaran da siguro iti building. Wano, anya man ita. Ay, awan ang tibibiyang ta ita. No, anya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatangda. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kung tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga roda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinalo to. Anya tararamidam ngay manang mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tanima ding amin ti bagpagik. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan mo tinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango tinagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya konti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wan, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan Manang Meli. Kasta mo tilangam. Ay, pasensya ka na, ano simre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mag. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isalian apan nagpalingki. Ala, umay kan Manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan ka na iji hospital tanay. Sa balin titsuram. Hello, Leia. Balasang ka o. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Anda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngum nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka o. Kung ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapsod. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayad yun dito ospital, tata. Ala, si kati makaamaw, balasang ka o.
Kat kas ano ngay, amo niliya nga da kay hospital. Imposible matano han nga agipawit dan dya iti busbus ang manang. Dakdak kalam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Dahil ta kanila ang tirantam dito ospital. Imbes ako musta ang matakabsat mo. Dahil tamat kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumatibag bagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Ora asawa kayo no agimbag. Na. Na. Naganas ka ti panagniw-ngiwat dahil akabsat maun Manang Meli. Ala, pasensya am lakuman, Nestor. Ay na, no kabsat ko la siguro dahil jay inarabis kaun. Hello, Leia. Apay mat nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempaw et mo. Ninayunam kumamat atap no aday gatang may kanan me. Pasensya kayo, auntie. Ngamawan utang ko na yung baganagam kada kayo. Iso adidak mandaran amang tiniti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan aday pampanakalmon. Auntie? Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo dya hospital kat awan nanti pagyanan na. Papanawon maid toy balayan. Anya? Kasta di kayat mo di sige. Kay taak man tela eyang yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na ita asalay. Si kapay ti pinagtalaw na di tabalay yung agin ah. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kaya't ko ti aginan na. Nalamanang. Ano sampay lang tagna dito'y bakante asilin dito'y balay. Sana balay. Ta anda na kiti babae nga anak ko dito yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Gamagyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naidan nga rudin ni auntie ngay nanang. Ada ka no je balay da pare Nestor. Husto pa lang dya atap ko kat. Ada relasyon dagi je nga duwa. Ha? Nga ka nanang? Ay na. Haan na nga basta pag iyanan ije balay na no awan relasyon da. Ada limad nga relasyon dagi jay. Leia anak ko. Adakan. Nakigtot kaya niya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katamo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay nanak ko aya. Kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ay, ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukar. Taidya iti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panantayaw. Sa dino anak ko. Nay, adda mo't gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti karo ba tayo? Apay nga data dito yarak ko. Di mo't nasaok iti akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamot tan bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na una. Uwe, nanang. Adda ginatang ko apasat ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na. Diyak laim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito yanak ko. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayon daytoy. No, kasta. Balay daman ang milidata balay nga naipatakder ita. Nanang. Ne, nakaurnong nga rod ni Leia, kat iso ti inggatang na. Anya pa ingay. Nanang. Simang gaya mo nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapantayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain sa mo nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay.
Amang ano kagura da tayo. Ay, haan. Apay, nuhan nga gapo kada lulo kan lulam. Napintas ay atibiyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simbang patkamat gaya man leya. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumot tinasabat mi nga karubangan nagapo itoy. Imay da kano na kay Sarabo. Nag-adumot bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Ang dapay bado yun dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yung laki ti dito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayo auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nang usarak iti kwarta. Ha? Imot. Naka-abroad ka lang? Nagbalin ka matan nga imot. Saan kumabot akas ta, ti pa nagsasaom di ta ka anakam. Maawatam kumamot ading ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rin naggastusan na. Limas to kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay kayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo santi balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan dagiti anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pa ilaang dito'y balay. Kabayatan ti pan nakaaramid ti balay yo, sali. Agyaman ak manang mele. Mabain ako mga mawan mat sa balay nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso adi ka madanagan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan, tinararamid yo kada kami. Day tangarod ti pagbabain ak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay la kuma, tagbalbaliw kan. Iniino tanay patakder mi ti balay mi babaan ti tulong ti gobyerno kan babaan kadama ng meli. Uri sana napintas a balay tinapatag adda pagnaedan mi. Sinulnitak nga rod tinagbasulak iti kabsat ko babaan ti panang tulong ko kadakwada iti kanaka. Kas kumay ti panagdalos, panagluto kan panaglaba. Alakastan, tugay mo, sali. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyanan! Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti Tunggal Maysa. Hello kagayam! Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo nga Elmer saan napudpud no nagan tintay drama ita ngam sakbay na kablawan tayo pa ni Romel Mingua, Arvin Espinosa kan pamilya Malong dita Ubagan Santo Tomas, La Union, kan ni Arned Carrion. Kastiman ti ko na ni pagayam Elmer. Dear manang biyanang, adda idilas-lastug ko. Tay bagbagak nga inhinyero ak nga uray sanbat. Tati kayat ko, agbilib da sino man kanyak kat ngumato ti panagkita da kanyak. Rugyak man ti agsalaysay. Papanam Elmer, apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunyaw. Ay, ita day jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nakikuyog. Awan mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabyan ka kaday. Nag-overnight kami iti resort na papanamay.
Iso bigaton nga gawid ha, krimay. Kat, nangalaam nga dita leather jacket mo. Gan kuboy akal lugong mo. Nakabuts ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadima lang, bakay. Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Irurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpasin na, hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ni papanam. Sumngaw ti ang dud mo ije kapudutan. Ay na, resort di pa panak. Agdigo sakto jay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti tayo na ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na anay. Babo kan Elmer. Ay, samot unay mga bats! Ang nagpudot. Apay, di ka mapudutan dita leather jacket mo. Nakabuts ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyay, rugyan tayong tiyagsat. Ay, wala. Siyak ti gumadang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pare Elmer. Ha? Apay, anyat trabaho mi tangay, pare. May sak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupat lang matsmani ka, pare. Medyo lang, may pare Luwais. Kaya nyay, gumatang tayo na itisat tayaw. No kasta, agawid ka na iti lugar tayaw, pare Luwais. Kuan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. So nga kuyog tanton nga gawid lumalpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kuwin ah. Ay, paray, agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, diyan mo nalatay walit kon. Tay, kun first ko lati naalak. Anya? Bayadak daw no makawid ta. Promise! Angkal, isubli kon to'y leader Jackie mau. Kan to'y kalugong mo kem bots mau. Ano dahil ito nga angot? Nagang dudmot to'y jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Unay kamit kag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah, agpaisaw. Thank you marod angkal. Aglegos ka mambat. Unay mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang set. Gusto ngay basura ka. Anya? Sayang. Kano nagbangsit mo nga ba? Di kan samon kami nagdigligaw, Selmer. Yang kalmit. Digdi ko sa mata, ha? Ada ni pare Elmer Mare. Ay, rimwar mat pare. Apay ka day? Kwa? Singirat ko matay inutang na akwartak, hindi reunion me. Kasapulak namin na, taga-playak iti sabali at trabaho, kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti arak, iti reunion mi ngagkakaadalan iti high school. Nagdisnudo mo't kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit, Mare? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000, Mare. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat, agsubli to lang arutan yung madamdama, Mare. Sige pare, pasensyakan. Imbagam ko mga awang kwartak, ah? Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbayin. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Baybayan na ka rin. May mayatan ti kasta, ang ti agbisbis yaw. Ay, di ka la agbayin, iti kas tangar aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga uray saan mat. Makamuda, ano mamati daw, ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta, naglalastog na gijibats ka, kapot ta profesional dan. Kung nang malasino na ngagsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan, ah? Ay, ingka kabayadan dyo utang mo. Di ka la agbain. Pagbayag ko ngay. Awan, ah?
Bayadak to, ano malak ti sweldo ka nagkarpintero kan nanaadureng? Danag man! Uy, ada ka mat engineer. Ay, ading ila. Tao maya mamangan dito pa kanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay, tay sigod, adeng. Okay. Sige, mabiit laan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumaw. Ay, kwa, agdanumak pala ita. Patuloy ka, adeng. Nimsak ba pumanawag? Alam na tayo, regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday ito ngay engineer. Lukatam ha? Wow! Bangbanglo! Imported sapay da ito Ay, wag! Ginatang ko iji a brown, idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na deng. Sige, inakaon. Ay, pakilis tampay man la dikin ng konya. Awan mo ngamin baryak. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Dalang raw. Agyaman na ka. Ay, agsublak to manay. Ta umay kanto man ang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, biit! Apay, aya! Nakita mo jibang banglok na intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo nakikita ko day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga. Intad na nga rog kanya, ipadawat ko pailaang. Ay, sapay imported na jabang banglong. Tsak paila na us-usan nga maawan matan. Biro ka ma. Nalipatam na siguro tinangikabilang. Tulungan nakman nga rodamang birok tapno mabiit. Uregan ano ka? Di mo mabirukan dayayain. Tama nga nun, nalipatan mo yung tab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka. Tanay, handa pa yung aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka Umanisong ka pa yung chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pa ka na? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ka engineer mat. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayat ay jay. Kan taga ano Wen, barupay, takas namot timbagana. Kan taga-bangir nga ili. Kat, inaklon mo Saan pa'y tagpakiputak mo't basit Tapno di na ibaga nga easy to get Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngayon nga Imposible ginatang na. Kawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na niyan tinabalik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bag. Tarumwarak no madamdaman. Sakbay nga igawan na kila. Awatan ba itaw, inay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukatama, Wow! Nagpintasan abag da ito Irigalo man ang kanya, engineer. Well, barang matinagan tiri nam kanya kadang. Ke aklonin na mutay. I love yaw. Ay, malahunan. Nariknak mo at ikinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmat arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay, ste, Elmer mahal. Ay!
Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa ko, Elmer. Ah, Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Ididamo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro a sandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day jay? aking bagay nga ron iti sapsapulam. Kat no ilakok day jay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingi na basit, tapno da kumamat ganan siya, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmer? Indalam di ba ganya? Pangusara ngay, kapang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki ta, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmer. Asino kumangay ti sabali ang mga ala? Ang mga nun nalipatan man, hindi nang ikabilang. Sa pulam analaing hindi kag pastag pabasol may. Kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Ah, Kun ipasarnak man mat ije balay yung. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadakkel mo. ay, saan? Sampay lang ay tataka babae. Sampay analpas di balay may. Madama pa'y lang nga matartarima. Siguro dakkel ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wala! Ay, dakkel nga ron tagastos ka. Milyonan. Ah? Dakkel nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan no mano ti sweldo mo kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon ka mat nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakkel siguro ti sweldo. Saan man aday ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Di pa nanggi kasar mo kanya. Sana? Di pa nagdate ta Nabayagan nga wawisan ka nagdate. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. Tapno marami ta ti kayat ta. Hindi na malapak ganay. Kaslasan tamit nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, ngam salsalwadak ngamin ti kinababait. Saan ko abasta irukma, no sa anak pa'y ana ikasar. Ti kayat ko, nasinawak maidatag iti altar. Ha? Bukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Ti ada boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasan na kanupay dagiti na kapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ni ti pamilya na? Saan pa'y? Lupasan na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay suda kitang ibagbaganda. Pagduado am samad jay nobyok, Sebyo. Yes, Jack ilipak. Ngam sa bali tirik na kan na. Kaslaglas-las tog. Kasla sana mapagtal kan ti panagrup-rupa, kan tigtignay na. At ang samad lalastog ginubyom. Ha? Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kapsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom ana imbag ti family background jay nobyo. Di ka basta agtaltalagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Hila, mabalintag kit daw iti pabaor. Ha? Anya dayta? Mabalint ti umutang iti kwartam. Bayadak into no maya bulan. Into maalak ti swil daw. Ha? Nabiting nga rop ti kwartak. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdakkel to mo na balay. Mano ayati buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakkel sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakkel di pakanam. Dapa isturmaw. Ay, adamat kit di urnong ko, Ngam, bayadamat lang, Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. Adda yor urnongak agatangan, Elmer. Why? Bayadak itong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayan, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Inumlimbang anak mo tayo.
Dinansamit malagi pantay utang na kanya. Ay, siya kung tiyagkid daw iti pasensya pare. Mangibamain nga rin dahi dyan lalaki. May, hindi kita di asawam. Madamaman ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Ah, ni, Jack mo, uncle. Nakakita nyo kan kwa na tata. Tayo nakmandanunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sa adun tinautang na kanyak. Ang jak namnamaan na ngagbayad ta mapaayak lang. Ayan na kanita ta. E jay sigaw na pagsusugalan na. Amumay jay ayuyang na. Ijay ti papanambaraw. Si kakaditi asawa ni Elmer manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanin na ko ma. Namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imayak. Tapno umayak agkid daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na nga wan asawa na. Iso nga inaklon ko. Nung di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga imayak. Tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanyak manang. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan manang. Uy no, talaga pagpungpung tutunak na ijay lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Uy, bang! Ay, anay ko, anay! Di ka tumpa! Nasatanda ka naman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay! Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na! Pag sinuplatan din mo itong panay! Kunam nga engineer ka! Ngam saan matgayam? Ulbod! Kunam anapukaw dagiti sapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim! Ya, anay, pakawanan, bakit? Suray! Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmar? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer! Anya? Ay! Pinagsinsin nublatan dak at tinungtong padaela kan ti asawa. Kat uray lalim mablabasi ti rupak gapuy ti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak matan ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak, tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay nay ayok kat kaasinan napakawanak matlaang. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abigdut ko, iso ang nagbalbaliwakon. Alakastan, di pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manipod kani pagayam tayo nga Alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakpay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Gan makablawang pay da Jaime Rodriguez, Amelia Banglag, ken Leonida Carambas dita Alicia Isabela. Kasimanti ko na ni pagayam Alison. Dear manang biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Ket no agsikugdan kaslawan anyaman na kanyak. Awan pakibiyangak no anda mapasakitak, tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubiam. Pa'y urnong mo, alisaw. Kasano ang maikasal mo nga? Di yung panunutan day ta kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangal akasal Taawan mo pagkasar mo, anak ka. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya.
No di da kaya di sanlaan. Mayaki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mga gamin, akaya tinda ka, kitkasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayati agsusukat. Ngam ti agrorotap. Nita, agpilosupo ka pa lang ba? Sardi nga mo, ti kasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kantaw. Awan ti pakadaksak. Da, Danag yun na ya. Amok ter aramidan. kay, kasano nga rin ti sikog Genovia? Di suportara. Anyat isuportam ngay, kay awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho aktaw. Na, Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Ta sa anak mo ngamin profesional. kit oraan niya at trabaho di basta nalinis sa trabaho. Tapluan na pangalaam, iti pang suportam ka dagiti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arutin kang kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko aka anusan da. No awan di pasensya. Kano ay nga klunin nakilisa? Damag kumat nga da ka nun nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa Nasurok ang makalawas sila. Hindi ka kumabasta mamatilatan iti manggag mo Tadida mo tilawlawatin da. Siya ka ditipat yan. Apay nga nagsina kayo, Alison? Di na kayat dagiti dadakkel ki babaay. Iso binaybay akmet na. Iso da katikam kamata kaon. Oh, no di da kayat san lang. Ha? Sika nga ruti kaya ko Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chick boy kan samat, Alison? No iday, wang aklunag. Ngam no ita, sanay. Nagbalbali wakaon. Sikan ti maudi nga ayata, Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay, tingkyaw. Ay, Ah? rumwarta nga ron tayo intag date. Ha? Pagditantangay? Kainta mga niti turo-turo, Kalpasan na kaintag pagna di parkay. Namapanugtahan, inta ginana. Inta, agit ida. Paginanaan tangay? Mam to, Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agwayaw. Kunang agpasyarta, ngam sabali mo to imayan ta, Alison. Anya ngay, nailaw ang talagat nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso pasat ti pa nagayat ta adwa day tao, Sapay ko mga rod, tadinak tulokon. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay, nagbalbaliw ang ruday. Sikan ti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din no saan pay. Sampay mo, ipahapas tapay mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin tapay ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray na ti kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyar iti balay. Iso nga inyag kun diti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison. Kita mo ta anak mo na, karuprupam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulan. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka Tapno da may suportam diti anak mo. Kaya't mo tagdaruma. Kwa, sana. Maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mga awak kanya ngagtrabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang Sana balay tanuad nanto ti trabaho kung mang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Urnusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagiti dadakil mo. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon adidak kayat apara kang ka. Tais tambayak ka now. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadaan. Sana. Sorry gapo iti impakita dagiti dadakil mo kanya. Napukaw mo ti panagayak ko kang ka. Anya. Tayabas to nga ro ti anak ta.
Mangtod kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Apa di ka makawawat ay ha? Gagawa ang tag sa ti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang ti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. Kahit kano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasar mo na Genovia. Ay, awang pa'y kwartak paray. Ang gururnungak pa ilan. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iti pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit sa amat ti suldaw. Sakto lang paray. Maya ti jay tanasingpet ti buskaw. Istiin nga. Iso alibre amin akanan kanda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na dyan na anak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta kaya awang mo maitig ko pa'y Tawang pa'y mo at trabaho. Si kagayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga ron. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sikan ti makamoy ti gayem mo, ha? Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pay. Naitata si kasunta mula ni Nana Maria pare. Nagato ko sa sabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pang ibagbagsakan na itimula na sa sabaw. Apay manutawin nanti amo ta paray. Nasurok sa 60 na. Saan mo amadlaw? Nagsiksin niyaw. Wala pare. Nasikaso nga min iti bagina ni madam. Ado kong ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pao, nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na, tanagpudaw. Ayang iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Nudagduma, ibagana abalo. Nukwa, ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana bakit abalasa? Anya, agin inom diyan mo ta? Ay nakaro paray. Mamartay ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at nagawid ka. Masikugak matan. Naminsyam na ilawan ta masikugan. Ni, apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan ko mamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga ron agsangit ay. Ala ka ay wanam nga ron ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga ron kwartak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa ilang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y malarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino kasano ti aramida. Kay, kasano daytan? Duwan tinapututam, alisaw. Kanya nga ito saram ang mga kasarkin ni Elisa. Kit awan pa'y makwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Daguli mo nagigit at tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan, Janubia. Papay kami anang sikog kamalay. Sige, tag subli di trabaho. Jak pa'y lagaway. Tamaistrisa dito'y balay. Alison? Ay na, apaw, kinidayanak to'y amo niyaw. Alison? Natak kinidayan na amanay. Pahingataan. Amom, nagkwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida.
Phew, nagpudaw ka pa, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tagmerienda. Ah, ay, jak pa'y mo inalpas, tira ramidag. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y agmerienda, ijay silid ko. Ada ref ko, ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak abaro ka pa'y. Iso nga amok adakal tinamnamakan ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo akon, Alison. Kung nagagbakbak ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kan-kanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na kon, taklunan ka adagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na kon, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang inibaray. Yung yak tinuto pa. Taimbaga nga da asawa. Tamo na ngaming ide, baruak pa. Ngam ide imbaga nga da asawa. Sinardingan na kamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y muti lang ni Nana Marian, paray. Kasalakay mo. Pampanunuto nga main. No ni Nana Marian ti pakirelasyon na. Di sana kung problema iti kwarta, ha? Ne, kita ma. Di kag dardarat sudos paray. Panunutan man na imbag ta, mga nung mailaw ang ka. Sama siguro. Awang magdakis na tawa mo asawa. Ngam kasanon genubiam. Masigog sabayan. Sinak day jayin paray. Marian, hanay. Aday pudnoken ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya dayta, honey? Kwa, ada dua na si Kugak. Ingkang kama da bagida kanya. Dak kaya ida. Si katilab kaw. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti putok kaw. Sana problema dayta. Mabit lang, ah. Oh, atoy. Nay, apay na ito akwartahan nay. Itid mo a suporta dagiti putot mo. Basta ikariem asyakla ang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabalin ngagbaw inyo iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, misong imayak, Alison. Ay, Nay, dayta. Apay, dayta lang ngaya. naglastog ka? Itupak-tupak mo malat tanti kwarta di talamisaan. Una tano day tala suporta ti anak ko tikid daw magmay pa ko Alam day tanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapul mau. Apay nga yakas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No nya imbagak ititiks ka wa ka day jet agpaisaw. Suray. Nga mawamaramidak. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danton anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No ti may papaniti si Kugma. Nakasagana ka mang suporta. Ataw, pauna suporta day ta. Nay. No ganak ka. Mang tidak to iti gasto sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabalain. Ta kabailak abayaran ti gasto sa medyo ay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamat na anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babae. Itagaw. Naitala nga ya. Basta di da idildil ti bagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Laglagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit. Agasawa kami ka ni Marian. No nya kwarta na. Kwarta mitang. Andiyan nga gasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasa. So nabali, tagkasara kami to tata. Busy namin na kanawin ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasaramay. Ay,
Ano, timang mangag ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang tikinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya da sa wing. Apal dala kanya day ka. Awang ngamin Marianda, tata. Agrubot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngayanay. Pumanaw ka pa lang dito'y balay. Darasam, tama ka numasangpat. Ay sus, anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino ngamin ti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di dyan silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay ngamin aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Huwag lugayam, tintanong na kanya, Marian. Purno. Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kuhaador, agpalawag. Marian! Apay niya kaya sa wunday day. Lagyan nagpilyuan tata. Ang pili ka. Bugbugan ka. Wano idarom ka. Ha? Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya! Marian! Apay ko naman nubalukan! Anday ka. Ang pili ka, kunak. Idarom kayo, wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Panarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da! Tigay! Nagpadano ka kaon tata! Ala, mangan kan. Nagtumar ka iti agas mabaraw. Sige, yung tagka bibikaw. Haw! Malakapangan tatang. Ikari katam. Tapno baka tumar ka. Nagsakit nga rin na. Sana dakot yung kariri na kisa ko. Aral ko. Kay, basol ko nga raw tikas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No abala ba sa magtigas tingin ka? Sika lang arudan, tibas asikaso. Sika pinatagot. Tapos, Sorry tatang. kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang di nakarelasyon mo. Ngamadama gaya basawa na. Anya ka ita? Tatang. Ala, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno, anda pagsuportam ka na ito'y duwaputot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami? Nawatam! Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Napaman na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kasi na nakastra ka kiti may sa pabrika, tapnada pang suportar ko kadagiti anak ko. Kat baruak pa'y lang aging gayta, takaslawan matan iti panunod ko ti mga sawawan numakinobya, tadagiti latan anak ko ti ayan di atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison. Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your notes para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.